nalingaw og daw nakarelate sa mga liriko nga hinimo ni ining talentadong opunganon gani pipila sa iyang mga kanta giduyugan na sa mga batanon. Mas ila-ilahon ta siya sa report ni Mark Reggie Abella. Uyab niya, imong uyab na best friend niya. Yung best friend karon nagkuyog sila. Ikaw nara ka sa balay. Hala ka dear, imong uyab na katagay. Alkansi ka kay waka kabantay. Iyang best friend daw iyang gikuyugan. Basin nunyag, ikaw ang mailisan. 2, 3, 4, si best friend nakapabor. Usalang kini sa mga paigo nga awit nga gisuwat ni Ivan Yagong o mas naila sa ngalan niya sa social media nga Ivan. Daw pipila ang wala kalihay sa mga paigo nga linya sa mga awit ni Ivan sama sa Hinawayan kayo murag yung gwapa. Musmile sila kung imo ang atubangon. Tumutalikod ka ilakang libakon. Manabi, mangiba, perting saba. Gumikan sa makabilib nga talento ni Ivan, miabot na og 50k followers ang iyang page ug pipila sa iyang mga video, miani na usab og 2 million views. Apan daw nahugno ang kalibutan ni Ivan, human iyang nasayran nga nahack ang iyang Facebook page. Apan bisan pa man niini, nagpabiling gihapon siyang positibo ug saad niyang padayon siyang magama og mga kanta nga puno sa good vibes. Kung kinsa ang gusto og na-inspire nako, salig lang gid mo sa word nga manifestation or isalig lang gid ang law of attraction kay kung unsa inyong gusto maabot inyo gid ang mahinay-hinayan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.